pa na si Mitay. Ha? Minus na imi. Tuloy. Sa usaim? May gulay giran. Malagi ng balipod. Ego, yan mana. Duwe ba yung taon po? Di bilang. Bombahan na, ganyan na rin bombahan. Monitor naman tawagin me. Wagi mo to, dek pa. Bayan ako last day kung ganihan. Karon utso. Bisa 8 bitaw ron. Natulay ba? Pasensya ko ng alas 12. Magianan. Di na lasos di. Diara, naman na doon, di ako sa taas. Ako sa lauting. Natuloy na ito sa pikas kwarto. Kana, ito asubo sa kuwan. Saksakan po sa likod. Muna sa pagila ko no, wakong nainga ng box. Kinanglaan sa tay? Wow, sa isa. Tuwa siguro, kinaran mo dito na box nga na. Nasipti po ng orange ka, hindi makut-kut ng luway mo. Kuan. Nakusta, singkat-kat ko. Lauting ang good din Lauting, upay hagdanan. Upay, kuan. Muli gisak ang kiya. Init. Upay ako ba? Ito, mana ito silong. Silong. Wapay hagdan. Pamasakag basta-basta, wapay hagdan. Hello, good morning. Dahan salamat Lord, dahan salamat sa kinabuhi. Gasas kinabuhi matagadlaw na napugos ang tubangan karon adlaw Huwebes. Pizza 9 na. Sa 9 na ron ang bagahe kargo ni upaw ug mapamularga sa salamat ko sa labang makagahom nga na plaster na ang kanang ang kuryente na hinlo na nalamdag na wa natong nagkalat-kalat nga wire kay naplaster na ato na laman wa pa nabalhin tong langka og isa nakasaksak ag wifi nagtus taas wa na natago na nga tuskuan pero ang kusina ay wa pay kuan wa pay saksakan kusina para kuan kay siguro na ang kanang safety ang saksakan sa rep nya o puhon kay naman po sa TV na pay speaker. Alam man sa laman kay grabing mahala ang nagasto sa palit laman sa wire hapit mo 2,000 da lipur pa anam problema na mangilangkat ang floor mat kay pila na dito ka years nga floor mat sa karon tiwas naglangkat tuwa di ko kebaw nga taas din ang kuan napikas din ang sound atong linog taas kadto ag grutak. Daghang salamat kadto sa mga nag-message nga mag-grade cement na lamang kuno kayo mag-floor mat magyapon kuno ilis-ilis. Salamat kadto ma'am sa mga advice puhon og kaluas Ginoo og makasindog mamiso og tagpila na ron ag sako sa red cement. Mabito po giingon nila kay pila na ka kuaning hang padag pero tatod po ko nag-ilis og floor mat. Itong pag-ilis ng floor mat itong din sila sa upaw pag baptismal ni Precious nagbago ko itong floor mat sa batong yera 2023 lagi ang gilangkat ang din gagwantahan og panglangkat sa kwarto wala langkata kay listen ja
taas day ka doon yung napikas padung sa kusina. Ayun nga buak. Kuan. Diyan naman tapoy tiles dito sa Manila. Akong kang hinatang sang first cousin. 100 ko to kabuk matod pang bulita. Sibo kong to dani. Pero ang problema og pakyaw og pilay karga og asay mabrato ikarga bas pakyaw og pilay ilang bungat og palit baga podog na ikapalit lagi. Og kalang-kalang tong kuan hapang ingon tong higagaw nga karga pa sila tong pro kanang tiles nga 100 pieces. Sakto to danis ahang sala matod pang Armando. Kay okay naman yung salga og napay tiles mag-tiles na naman ang talagin ja. Wa pud lagi ka afford og barato ra ba ang grade cement. Mo lagi anam-anam. Kay ma kuan balihang pajag tan-awon laman ning ang sa kuan tan-awon ning upaw og sa kataas ang liki. Tungod ba sila pagtos punuan sa nangka katupong simento dapit sa tubangan sa tambadang tatay ning liki na pod siguro dalid na sa nangka data ang gintang sa utak sa ang sa taas pud ag wire ngo nagkatag sa taas kana ang para sa rep ni atong kusina kay wa pamantoy kuan taksakan ginhira sa kwarto gipagaman nagsuga og sweet kay mado na mga bata nga di mangitkitan ug kana naa mo ra nag-among ang kuan breaker ibalhinay pa na ja problema pa jud ko kay nay ning anay na giana dyan na magkinahanglan na pud nagsulignom palitan nagsulignom na ug kuan. Pasalamat day ko sa mga taong nag message nga mao na o salamat po ko sa mga taong nga malumong kasing-kasing nga naingani gahang kuan saksakan na plaster na salamat kadto ma'am kay mao lang kinsa ka salamat daghang kadtong salamat sa imong pag tawag na isip ra po ko nimo putod tinai bisag di ta wa pa ta nagkita hantod pila ka years sa cellphone ra ta sa hangin na ta nagkita pero karon ka nagsunod na ho salamat kadto anam-anam lang ding hang pajag napinisingan naman si upaw lagi niingon nga kuan mag-extreme coat na pod nangutan ako sa rate sa dari sa karaan nga Trabante taas pod sila inuo ko atong higagaw ra pod to pang megapledo 750 kunong rate pero na ako gitsatan nga kuan close pod ni namo ni nga murit akong 500 pero libre managiingon nga isang duha ka adlaw na naman niya karing kwarto naman siguro nga may skin coat kay loy putong prinsesa gawas ng mga apo na Scottish kay dagko na mutong kabaw malagpod karon ingon na pod nga agamahan nga ipakuha ano putong kuhaon kay karong sunod adlaw mawot na mag-rep anhin na pod midani mo lagi din madun tapod kalias Ginoo nga inigabot sa rep mapunduhan na dito og mga paninda malingina na karon buntaga Huwebes biyahe na pug ko pero salamat lamang gyapon ko bisag nagbiyahe ko kay ang pretty mao ra gihapon mo nang libog ang puno-puno o adto din pa sa kaag series kay ang pretty na nang padong sa kuan 105 raman mo ra gihapon. Salamat Lord kay bisag nakabihay-bihay ko. Nakapangutana-ngutana pag mga precious tag-alis siya, grabe. Di mabangbang. Dalim kagilang pouch nga tuyo o gato na sa alturas utsura na kapin. Lalimang ka ni palit ko. Pagtagbong na das katong palit lagi ko materialis nga 15 na. Jagi lang kamay hatong giraw na to sa mga black tindas alis siya ba tag 80
naasara sa katindahan ng naapay sa sinta. Pero ang sa Tagbilaran, wapay sa sinta. Grabe. Muna nga, sulitan o puhon o kalias Ginoo o ngay mamiso. At ito na naman mamalit sa Tagbilaran kay ang pliti o pamaning saka. Grabe lagi yung palit kung kuan kanang na ay kaubil nga condense ba kay plano ta na mo kani ay kaubil ba ni? Kaya napalit na. Palit ko duha kaayong ani. Kaya nito ay sa nga magdadagan pa tong hanggi kuan das ng adlaw maglamaw ko numidya. Yan do lagi palit og kani. Natingaw man ko kay Gatunis alturas kay kuan raman ni 42. 42 ranis alturas ha, bisag asa, wa pa rin saka kay katlo pa kunin uli dito magong alturas kay pat kong sabon. Kaya ba ko ay sag pila ni 65. Tara, mani makalipong manita istak pa manadaan pero sakay pud sila sa panahon mo nang grabeng paita. Muna karon ang pulam taggat sa Ginoo naan sa nagira kay grabe ang gasolina kuno gapon si Dodo ning tubel 100 na tapos Tagbilaran wa pay 100 90 pa kapin wala man kapod karon kay daram ko lang is kuaning uli daram ko Lunes ja pakaron kadlaw pakadaw ng kayod ng panghinlo kay grabe ang amuga kabud sa imo wala nakahinang ko na alay sa kuan wala nga palitan na pud ng sulignom nangilis na pud kong kurtina kay pinaka tuig putong hang pinakas buwan ang kurtina wala nangilis na pud ko walang bati bitaw magdating kinabuhi biyahe na pud ko karon unsa mga magpamahaw human ko pamubos gawas human ko panilhig sa uli pa ko itong mga hinagman nga hagdanan kaya ang di ka suwain ang problema po dani pagama ko hagdanan dari sa routing matud pas pagtanaw gapon nga mo panday ang tagdi pay kahoy mukaan pod na og pagabas kog kahoy kay kanang ligon pod nga hagdanan kay ligon pod nga bagong ginabas kay nasut man tong ginabas sa una mo na nga ang pula man ko sa Ginoo nga anta na ay mangiso nga magamit na ining pagabas para pagama kog hagdan sa routing kay mukatkat ra ba si Kia ra ba dana kay mukatkat kay gusto mo sa kastaas din hining katkat gud mo nang lusot na sa bintana kay di naman kamaw mo naog diri sa portahan to na sa bintana ang lusot. Salamat sa tanan. Kamusta day mo? Good morning ni Ma'am Pili sa Taghap. Diya sa Quezon City, Ma'am. Baka ni bakasyon sa Bilar. Ma'am Vilma Makabalo. Naibag ko ng ning comment. At ma-memorize sa katuning comment. Tingin nga mag-cement ka kuno ko. Dagan salamat ka doon, Ma'am. Tanawon naman na mag-sit out o sunod. Kaya ko mabisi. Kaya di ko maka-memorize na ng mga nga ng comment sa ahang YouTube. Kanang memorize na ang taod na para namang Muning Ayop, Ma'am Vilma Makabalo, Arlene Rolon, ni Mers in Korea, Ma'am Sara Laila Amid, nila kanang Alan Nisnisan sa Cebu, maura din ay hang madaling Ma'am litok sang dila, kanang tiguang natakalitok, murag na bulol na. Bitaw, sanay nang utana di ay na sa tuning PM. Tanaw ko sa YouTube, wala mo sa ning comment, yun sa nga mananghiling pila ko lang edad. Ang edad, karong September 59 ako. Kapit ako, senior. Okay, kasunod man to sa igagaw nga, kuan. Atong Ingrasya Moral nga naa sa kuan ato kanang igagaw nga Catalina Hanyula Perskasin para midana birthday karon po hong
September 21, 5'9" ako. Arang ka, na. Pero pasalamat gyapon ko sa labang makagaham naka tungtong ako 50 plus. Pero kay ba mo sa pag-edad na pa doon ko mo 40. Binagdi ko maka 40. Diya sa padong pa ko mag 30 sa una. Kinamdumdum ko inyong kong tatay nga. Ikaw din din sa kakabot og 30. Kaya kay ba mo sa edad pa ko 20 kapin. Bangkig. Hawak lang kong 24. Itong anak ko. Nang gamay pa na gagmay pa ng mga bata. Diya ko yung bekad sa pagpanganak ng Herlin. Pero nanganak kong bulit. Adulito og ni upaw. Malagi, liyan kong tatetos pa sa una. Datos amang kubo dito sa amang gibado na ng kubo. Sang manghul, diha man na sila nangatao mga bata. Tapos amang basakan, may inom na sa tesa una nga. Kaabot pa ka kung 30. Pero, salamat sa Ginoo. Hapit na po mo, dublig 30 ang gingin katay. Okay. Sa una, gagbay pa mga bata, bangking gaado kay tanan, mga hoy, mga muti, magwad, maglaba. Maragyapon ang karon di na rin magwad, pero magwad pa ko, pero kan man ako ng guwad kay nanang ko opera. Ano nga. Dan hirak ra kuan. Guna-guna na naman ginagmay. Bitaw. Ang bingong tanan. Kay grabe ra bang inita karon. Sa amping sa sunog kay kita ko sa mga kuan sa may sunog hapon sa ubay sa sagbutan ko kumpa kaadyo masupaw po to estes pud sig ingon kay talagas kahalin na malagi gasol na usahay mga bata di mo kaligtaan ng mga bata sa mga liptanon pero may magbulaag walang atoon kay kuhaan na po ito na sabot naman daan nga bakasyon anin sila alang pila ka buwan unta makumbinsi sila nga mobalhin ng eskwela sa Alicia pero malabo kaya kanang panganay first year college na diyan ka na sa 11 o 9 alam ta din sa Alicia kay na may service sa among barangay nga padung sa high school. Aputon man ang mga bata. Taghang doon ang mga bata untag malungkot mo lang hang adad undanhi kaya nung kuan pa sila danhi. Moro magyapon dito. Moto yung update rong adlaw ang pingtang tanan kay magsugod na po kung kuan na na po yung tugtog na pong sugod bala man yung kuan ni Anis Bay og di ko makabidyo kaning sounds bitaw nga labaw pas naras imong nga taran mga lumbay ng buto-buto kay namo ko'y gagaw dito nga kung speaker mo nang patugtog na anin na padung din ko kabidyo kay di ko nga tigwang na lang ko rin hang video di kaya pong kumain mo edit manura ni sound pat dyan na dyan yung ahang video kaya di mo pa-copyright man po bye bye ang pintang tanan God bless you.